Ang pagtuo molambo diha gayud sa simbahan, uban sa tanan nga mga binunyagan ug mga nagtuo sa Dios. Mayong buntag mga igsuon, mga kaparokya. Welcome ni ining ato ang online katisismo sa parokya ni San Roque dinhi sa Lipata. Ako si Reverend Gio Abastillas ug ania kita sa unang hugna ning ato ang mga katikismo topics. Ang atong unang topic karon bahin sa nagatuo ako, ang atong pagtuo nga Kristiyano o Katoliko. Mga igsuon, ang atong pagtuo nga Katoliko atong nadawat gikan sa atong mga ginikanan, mga paryente o sa ubang mga tao. Kasagaran, sukad pa sa pagkabata, nagdako na kita nga Katoliko. Hinuon may pipila nga mga converts o gikan sa laing mga tinuhuan o relihiyon o ang ilang pagtuo, ilang nadawat gikan sa lain-laing mga tao nga naka-impluwensya ug nakatandog usab kanila. Kini nagpakita mga igsuon nga ang pagtuo usa ka gasa. Bisan diin pa man nato nakuha, maingon nga kung ato yung subayon, makaingon ta nga kini gasa gikan sa Dios. Ato nang mabasa sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Galacia, chapter 1 verses 15 to 16 ug sa sulat ngadto sa mga taga-Roma, chapter 16 verses 25 to 27. Mga igsuon, ang pagtuo gikan sa Dios. Walay lain ang pagtuo kundili mao lamang ang kamatuoran nga gipadayag sa Dios alang sa kaluwasan sa tao. Ang Dios mipadayag, mipaila sa iyang kaugalingon diha sa santos nga kasulatan ug sa tradisyon nga atong nadawat diha sa simbahan. Ug diha sa pagtuo, ang tao misanong, miuyon, midawat sa kung unsay gipadayag sa Dios. Apan dili igo lang nga magdawat rata sa pagtuo. Kinahanglan kita mismo mutuo. Nan gawas sa usa ka gasa nga ato ang nadawat, ang pagtuo pudi ay usa ka akto o aksyon sa ato ang bahin. Subo nga palandungon daghang mga nabunyagan nga Katoliko nga nahisalaag o ba nibalhin og laing tinuhuan o ang uban gani di nagyod o wala na motuo sa Dios. Tingali atong maingon nga wala nila maampingi ang pagtuo nga ilang nadawat gikan sa ilang mga ginikanan o mga katigulangan. Gawas nga ang pagtuo usa ka personal nga pagsanong sa Dios, kini usab usa ka komunal o katilingbanon nga buhat. Muna kung atong tanawon ang atong pagtuo atong nadawat gikan sa uban, kini usab makatabang, makadasig ngadto sa uban kung atong puy-an ang atong pagtuo. Mao nga ang pagtuo molambo diha gayud sa simbahan, uban sa tanan nga mga binunyagan ug mga nagtuo sa Dios. Aron magpabilin ta diha sa pagtuo, mga igsuon, kinahanglan ni natong tun-an. Magbasa ta sa santos nga Biblia, mamalandong kita sa mga wali, magtuon ta sa daghang mga materials, mga libro, lectures, seminars. O gani, kining ato ang gibuhat karon nga katisismo, makatabang aron mas masabtan o atong mas mapatubo ang atong pagtuo o ato ang relihiyon. Labaw sa tanan, ang pagtuo mutubo diha sa pag-ampo. Ang atong gituhan, dili lamang mga lessons o mga libro nga basahon, kundili usa ka persona, ang Dios. Mao nga kun mosangtita niya, kung aduna tay relationship o relasyon uban niya, mutubo gayud kita diha sa pagtuo. Ang pagtuo usa ba ka blind obedience? Mga igsoon, ang pagtuo dili blind obedience nga. Matuo lang ta kay mo may giingon ni mama, papa, o may gisulti sa pari, di mutuo gyud ta kay kun di ta mutuo may impierno ta. Dili. Ang pagtuo, mga igsuon, mao ni pagdawat sa kung unsa poy ato ang nasabtan ang laraw sa Dios nga iyang gipadayag nato. Muna nga bisan tingali og
dili yun nato hingpit nga madugkad unsay buot ipasabot sa ato ang gituuhan, apan maningkamot ta pagtuon ug pagsabot niini, dili lang kay blind obedience. Mao bitaw nga dunay mga theologians, mga philosophers, mga thinkers na sigig pamalandong, sigig tuon sa Biblia bahin sa mga pagtulunan sa pagtuo. Daghan ini nila mga Bible scholars nga naningkamot pagsabot ug aron mapasabot ngadto sa uban ang pagtuo. Ingon pa ni San Agustin, usa sa mga doctors of the church, mituo ako aron makasabot ug ako naningkamot pagsabot aron labaw pag yung motuo. Sa laing moto sa Linatin, fides quaerens intellectum, faith seeking understanding. Ang pagtuo nangita nga masabot ug nangita nga masabtan. Ug mao kadto mga igsoon ang unang bahin ni ining ato ang katisismo. Daghang salamat sa inyong higayon ug pagpaminaw ug hinaot nga daghan mog nakatunan bahin sa ato ang pagtuo. Kita-kita ta sa sunod nga hugna ni ining atong online katisismo sa parokya ni San Roque sa Lipata. Daghang salamat ug God bless.